My heavenly home will follow me close, but always remember, please be aware that I will be in your care for me and shelter me in childhood, knowing that someday I'll have to go. And though it may seem hopeless when I'm hanging on a tree, you will know for certain I'll return. But until then, oh, you'll be in my care, safely harbored there. My heavenly host will follow you close, Lord, always remember. Please be aware that you will be in my care. You will be in my care. You will be in my care. Yes, you will, you'll be in my care. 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 You'll be in my Jesus King gives the light of day, placed the stars and made the Milky Way, who stirs the sea and gives the ocean waves. The Lord of hosts is his name, but every tongue proclaim. Lord of hosts is his name, that all the angels sing. Lord of hosts is his name. Hosanna, King, Lord of everything. The Lord of hosts is his name. Now is this King to whom the heavens sing, who colors bright the sky and everything, who gives the birds the melody they bring. Lord of hosts is his name. Every tongue proclaim. Lord of hosts is his name, that all the angels sing. Lord of hosts is his name. Hosanna, King, Lord of everything. Lord of hosts is his name. Glory, glory, hallelujah. King of glory, we praise you. Glory, glory, hallelujah. King of glory, we praise you. Praise this King who is faithful and true. Lord of
that I could put the past behind me, but the ghost came back to haunt me once again, reminding me of failures I wanted to forget, a fabric of a life I could not mend. And a loving hand reached down and gently touched me with a perfect love that drives out every fear. Now I walk on with courage. No, I'm not afraid. What's happening in me is very clear. Fearless heart, trusting all the way. A fearless heart, the stronger every day. If I just believe it, then He will do His part. He'll do what is promised. Give me a fearless heart. Heavenly Father, thank you for another day that you have awakened us to life, for the new beginning, for this morning. Grant us, Lord, the wisdom in our decision, courage to rise up from our mistakes, devotion to our duties, and readiness to share and cooperate for the good of our families and community. Spark in us the love for the truth, respect for one another, and the urgency to serve. Preserve us from the false pride and selfish words, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name we pray. Amen. Lampara sa kamatuoran, usa ka relihiyosong tulumanon nga maghatag kanatog dugang lamdag sa kamatuoran. Kay si Ginoong Hesus nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. So, salamat kayo mga kaigsunan, nining matahong kapunon, nining atong programa Lampara sa Kamatuoran. So, maayong hapon, maayong kaninyong tanan, ako tiring sudlon sa buntag, maayong udto, maayong hapon, o maayong gabi, tibuok kalibutan. Anan nga mga kagalaan nga tigali naka-open kamo sa inyong mga Facebook o unsa nga mga platform din ha. O din na ba kayo sa stasyon mga kaigsunan sa Friends FM Radio. Ako magapasalamat kaninyo mga kaigsunan. Dahil sa Cebu, murag pagkalandong yung kaayo igsoon ang panahon. Tungod kay wa magani klase. Doon ay hugon-hugon mga kaigsunan nga bagyo o murag niya na ta sa signal number 1. Tingali walay mga barko nga itugutan sa
o biyahe. Tingali og doon naman kanang mga tags na kayo mga tulinada. Ini mga fast crop mga kaisunan sigurado yun. Bitan yun doon. Aban ang programa igsoon bisan ako niya amo din na nguhan ako nga mga taga-Ormoc maka kunik ragyapon ta maka hisko ragyapon ta mga kaisunan sa mabutang nagitnon nga diin mo kaisunan na tanghaga ni sa uban nga mga tao apan ang Ginoo igsoon pinaagi siyang lampara siyang pulong mga kaigsunan kita makakaplag o lamdag kaala mga kaigsunan na maghatag ka na ito kahayag ngadto sa langitong puluyanan. So ako mag-ingon kaninyo, welcome kita din higsoon sa atong program Lampara sa Kamatuoran o sa atong naandan mga kaigsunan akong pangamustahon ang akong mga higala nga dinha na sa Ormoc labi na igsoon ang atong mga co-host dinha si Ruben o may bunta may hapon kang Ma'am Miriam o may ngudto sa may hapon gyapon kay hapon mo gidron ang si Ruben o ng Ma'am Pearl may pod nga hapon ang Pastor Fred Undi ang Pastor Bong Asis kang Brother Hami Carbonilla kang Brother Romo o kang sa itong mga kauban din nga ana sa friendship yung mga kaisunan doon na pick up na ko nga lain ng mga speakers na nagkasiguro ko nga nakadugang ni sa beauty sa ato igsoong media ministry kay kinahanglan na hugupan ni tanan labi na sa mga Baptista kaniya ito mga kaisol na sa nagsugod pa ta sa Hope dinhi sa Cebu paibalo ko sa mga kaisunan dito dapit sa Bugo sa Bado sa hapon nagsulti ko niya pasanto ko nga mga kaisunan niya na ang atong Hope Channel o nagkinahanglan sa inyong participation kung sana na nga participation ang inyong matahong mga awit. So, naikag ang mga kaisunan. Nag-practice tayo sila. Oh. At least, kita na ko ang kasibot sa itong mga kaisunan when it comes to this kind of ministry. Media ministry. So, salamat sa Diyos nga naglambo ang karon ang ato igsoong Hope Channel din sa Cebu. O di akong paumusta sa akong pagumangkon guwapo na igsoon sa estasyon ng yun sa Friends FM. Salamat kayo, Disrael. At least nakakonekta karong hapon na. Kung dalay ko ng Diyos mga kaisunan nga bisan sa kasako sa itong mga bulaton sa gihapon makaisipot na
sa mga butang langit noon. Di lang hiskot kundi magtuon atong iladlad igsoon unsay gikinahanglan dining panahon na pinaagi sa paggiya sa balang espiritu o namustanan ang Diyos Amahan magkauban kanunay kanan. So mag-ampo ta mga kaigsoon. Ginoong Diyos ang manamo ang nakas malangit. Ani kami mo. Matawag na mo sa makan mga kaigsoon. Kaya di alam ka na mo kanimo. Akan magkalipay na magapakiguban kanimo dili lang karong panahon na kundi hangtod sa pagbalik ni Jesus. Hangtod sa pagpuyo sa langitong puyan. Ginoo, ang imo mga pag-iyam, kinahanglan kang tanan. Salamat sa pagbagsang pag-ako. Hindi malawat, pinagi sa ngalan ng Ginoong Jesus, among maluluwas. Amen. So mga kaigsunan, makausapahan ako, may buntag to, may hapon, may gabi. So, itong mga taga San Jose, mga kasityuhan din na sa mga kaigsunan, mga tingali, mga pituna ka mga churches surrounding San Jose, mga kaigsunan na karon kung kamo magpamati lang sa atong programa ito. Di kinahanglan nga mag-Bible study ka. Kanang naong. Kung dili pinaagi sa online, mahimo ra igsoon masunod. Tiyali doon na mo yung mga ballpen o papel. I-jot down igsoon ang atong gikinahanglan. Dinay sa itong Bulagway igsoon view ipakita kini igsoon sa propesya gitawag ni siya prophecy of hope. Mahigod igsoon nga doon na mo'y ballpen aron inyong ma-jot now doon sa niya mga teksto na atong gikinahanglan. Kay importante ni mga kaigsuonan kung hiskot ang mga symbol, hiskot ang mga kaigsuonan o mga damgo na itong mayaging masimana o na itong Martis natapos ang atong pagtuon ng suon may tungod sa damgo din na bukat isa o atong nasairan kung sa importante yun mga kaigsuonan may balota na kung sa linugdangan kadtong gihulagway ni Daniel igsoon ngadto kang Nebuchadnezzar na mga gingharian wala to sila igsoon milumtan nagpasabot karong panahon na igsoon sa mga ari o ang pagyude mulong natili ang gingharian ra gyud sa Dios. Mao na nga to igsoon nakita nakalanlain ang gingharian sa Babylonia, ang gingharian igsoon sa Medo Persia, ang gingharian sa Gresya. Wa magito sila igsoon mulungtan. Sa kanako silang gingharian igsoon. Wala. Hangtod nga niabot na igsoon sa paganong Roma. Unya, hangtod mga kaigsuonan sinapulo ka mga tudlo nga nagrepresentar mga kaigsuonan sa mga modernong kanasuran o sa iyang kinaiya kita na to igsoon nga natapos sa dihang gilapdusan igsoon sa bato nga sinapsap mga kaigsuonan
o napulpog at pasabot nga kadtong nakasunod-sunod nga magingharian wa na may tunhay kay narian din itukod ni Ginoong Hesus mo igsoon ang mubarog sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Kunya katong masakop igsoon sa mga gingharian wa mga katawhan igsoon nga sakop sa gingharian o ang kang Ginoong Hesus dito na igsoon sa langitong pulaan nga wa naging katapusan. Nindot to, kada nga makaturan igsoon pinalagulitan din nila to. Di gyud nato ni siya lakawan. So, kalipay na ko atong mga kaigsoon na mga kigalaan dinaigsoon sa ormo. Maka baton ini nga kay balo may tumudig soon sa mga kigarian. Inoon niya may mga kanasuran igsoon nga mag-consider na ito ang giharian. Wa na makadimaon ning ubang nasod igsoon. Nga naman kaya nagdumala tao kung mga katawhan igsoon mo deteriorate mo ginang batasan na ang magkatawhanon ng mga handom na hantod igsoon na mawagid ang values sa mga tao kung dumalay ko sa mga nasod. So, sa mga igsoon na ito, dinibisan na sa Ormoc, Western Leyte, mabrihan ninyo igsoon ang inyong mga laptop diha sa mga gadgets din ha open kinig so tuyog kang panako tingali maka connect kamo dinhi sa atong programa sa matag Martes o Huwebes pwede inyo akong kontakon niya atong iskutan igsoon. I'm happy to talk with you with this matter because happy to mabalik ang Ginoo sa unang pagtuon na to nining revelation mga kasunan. Di pa saya pasantok yun. Ania na ta sa katapusan. Muna kita gitambagan bulahan katong nagabasa o nagapataning kong na nasa Pinday Kapitulo 1 versikulo 1 ato sa 3 kaya nga naman kuno ng panalangin tama di musukod iso di mapalit kaya ang panahon natapos na. So, ako mga pangusta sa itong mga kaigsonan nga may mo magpamati din sa itong program. O, sa ato sa mga kaigsonan nga mga donors, o anak ko makikita akong mga notes sa mga linya sa mga donors igsoon, tingali sa sunod, akong ma-mention ini mga donors na to make this program possible. Hindi mahimo wag i-supportar financial sa atong mga matingwaon, pasalamaton, magugmaon ng mga membro sa iglesia, dili lang din sa tuog o dili sa uban po ng mga iglesia. Basta na sa mga kaigsoon na nato katuwa sa Kausa Nasod, ito may mga daghang resources na ilang
tunod din ka nato mga kaigsunan. So again mga kaigsunan, welcome din sa itong program. So ato ni siyang sudan din sa Prophecies of Hope, matagna o propesya sa paglaom. Wa may magiwa maghandom o paglaom. So gani sa uban ng mga istasyon na dumala sa mga Adventista, gina-address nila pagtawag nila sa ilang mga listeners ingon nga mga kapaglaom. O ang tirada gyud mga kaigsunan nga ug katon yun kini igsoong paglauma. Kay importante nga ikaw, ako, kita igsoon nanginabuhi din kalibutan na o kalibutan nato sa Pilipinas, nangita gyud og paglaom. Ang lisod lang kay wa kayo maklaro ba unsa nga paglauma ang gikinahanglan sa tao. Ngano man kay man naghandom may uban naghandom nga paminyo may uban naghandom nga makapundar o puluyanan mga material ba. Yun na ang pananaw sa mga kinalibutan nun igsoon nga mga handom. Apan ini kapon nun mga kaigsunan, ang atong butan kining paglaom al kinabuhi na wala na pagtapos unsa man na ang kinabuhi igsoon. Kanang lasting na kinabuhi nga uban na kita ang Ginoong Hesus mo to'y panapos na to na itong pagtuon na ito sa Melisman ano itong may maris na nagpailag so nga wagid tayo mahalauman sa mga nibarog nga mga gingharian gidumala o mga katauhan, mga powerful na mga katauhan, magbububat po na sila. Apanwa, kay makita nga paglaom luyo sa ilay zoong mga pagmumala. Apan din ha ang Ginoong Hesus, anak ka na ito ang paglaom. Nining hulagway so makita ninyo ang duha ka babae sa pananaw ni John the Beloved o sa kababae igsoon na nagpatong sa bato o sa bulan nga nagpurong-purong igsoon dusik ka mga bituon. Makita ni mo ang hulagway na puti na nagsimbolo sa pagkahimpit. Ug sa lain nga bahin din sa tuo igsoon ang babae nga gitawag og ulagon. Sa kababae igsoon na madyang tuod apan sa iyang batasan o kinaiya makita igsoon ang iyang batasan. So kini igsoon mo ang atong sentro sa pagtuon. Of course, ato sa balik igsoon din sa
kahimtang sa kalibutan nga nahudi na hulog iso ng yawa. Ang yawa mong kaigsunan nga nagtanaw sa Diyos sa tumang kasina, iya igsoong itinguha nga gubon igsoon ang pangagabhanan sa Diyos. Kinsa man siya, walain si Lucifer. Nagtanaw igsoon sa Diyos nga iyang rival. Wa ko buhata igsoon ang kalibutan, dinha na si Lucifer igsoon na tinguha ng paggoberno sa Diyos iyang usbon. Ug tungod ini nahandog niya, nagkumbinsi siya og 1/3 sa mga manulunda ug nakig-away sa Diyos. Ang nitabo mga kaigsunan, napukan ang iya igsoong kapunungan ng mga manulunda ug nahulog sila dinhi sa yuta. Si Lucifer mga kaigsunan, nagtinguha gyud nga ang tanan ng mga planeta iya so hangtod karon 6,000 years na milabay. Iya lang gihapon gihimo o gitinguha na mahimong siya mahimong ilhon sa Diyos. So, to the extent nga iyang gipatay ang kordero, di makain ni siya pamilya nato iso ang pinpunong kordero, tingali karniro, roon sa maning andi kordero mga iso nagipatay. Ingon na unsa nga klase kordero ang nakita ni Juan dito sa lawak trono sa langit. Pinadaya Kapitulo 5, versikulo 5. In the form of unsay son of a lamb, nothing karniro mga kaigsunan nga gihulagway kato isong mga karniro sa una nga ulay na dili mga sakit imis igsoon karniro nga nagrepresent igsoon kang Ginoong Hesus. Apan dili lang kubra sa representation, dili gikuha gyud gihulag kuha gyud ni gihimog yun ang actual igsoon na pagpatay kang Ginoong Hesus o gilubong dito igsoon sa Golgotha. So og diha sa kinatung-an sa trono ug sa upat ka mga buhing minuhat ug taliwala sa mga ansyano, nakita ko ang usa ka kordero nga nagtindog nga dapit gipatay. Kamay 7 ka sungay o 7 ka mga mata nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios nga gipadala ngadto sa tibuok nga yuta.
So, dinas pinadayag makaigsunan, makita na nato din sa pinadayag Kapitulo 5, versikulo 6, ang may tungod igsoon sa paghulagway sa mga ansyano o kordero igsoon na din gi pakita din sa dito igsoon sa trono. So, unsay tubag kuno? Ang kordero bagong ihaw nga karniro. So, si Ginoong Hesus giulagway ingon nga karniro. Pila igsoon kay gayon 27 din nga igsoon sa pinadayag sa libro sa pinadayag nga din ang karniro igsoon giula gyud. Giula. Ang nagrepresentar igsoon sa kordero nga mao si Ginoong Hesus, mao ang karniro. O sa pinadayag Kapitulo 5, 6, nakita ko ang usa ka kordero nga magtindog nga daw gipatay. Sa pananaw ni siya ni San Juan, ang nakita niya usa ka kordero nga gisimbolo. Gisumbolohan igsoon sa karnero insa gipatay. So kanos gipatay kining mga kordero. Doon ang mo igsoon bulpin o pil ba? Mahimong isulat ninyo igsoon sa pinadayag Kapitulo 13, versikulo 8. Unsay gingon din na igsoon. O ang tanan nagapuyo sa yuta magasimba kaniya. Tanan sila kinsang mga ngalan sa wala ang pagkatukod sa kalibutan. Wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi nga iya sa gipatay na kordero. Kinsa gipatay so si Ginoong Hesus. Natuman mga kaigsunan ang maong iksina katubang mo portreya igsoon sa demonstration sa pagharad igsoon sa kardero dito sa the most holy place o the sanctuary. Okay. Kano sa gipatay kini maong kordero? Pinadayag Kapitulo 13, versikulo 8. Ang tubag mga kaigsunan gikan sa pagtukod sa kalibutan. Sa ato pa, dili lang kini sa usak higayon. Gipatay kini maong kordero gikan sa pagtukod sa kalibutan pa. Karang pagsakit ba? Ingon, ang pagpatay nini nga karniro o kordero may kadalagan. Yes, magabasa ko na. Ay, ganda online. So, ang tubag mga kaigsunan, gikan sa pagtukod sa kalibutan. Sa ato pa, kadto igsoon nga binuhatang mo sa iyo. Mo, pagpatay yun igsoon. Pagbuko sa paggobyerno sa Diyos.
wa pa mataw mga kaigsunan si Ginoong Hesus, iya na isom tinguha ang pagpatay. So ang pagpatay ni kardiro o kordero dako kayo og kalabutan sa paglalang niining atong planeta. Ang resulta sa mao nga pagpatay kini nakapikto sa tibuok kasaysayan sa tanang katawhan gikan kaniadto ug bisan pa sa umaabot na kaliwatan. So basahin ninyo igsoon din sa Pinadayag Kapitulo 13, versikulo 8. The Lamb slain from the foundation of the world. Gikan pa sa pagtukod sa kalibutan, ipatay si Ginoong Hesus. So, kano sa Kristo nahibalo nga siya pagkapatyon, ingon nga sa kordero. 1 Pedro Kapitulo 1, versikulo 18 matos 20. Kamu gayud nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan. Kamu gitubos dili pinaagi sa mga butang madugta ingon sa salapi o bulawan. Mundili sa bililhong dugo ni Ginoong Hesus. Nagingon nga daw sa nating karnero nga walay buli mo hugaw. Siya gitagana ng daan alang nini bisan sa wala pa ang pagkabuhat sa kalibutan. Apan ining kauli ang mga panahon, siya gipadayag na tungod kaninyo. So kano sa igsoon, niining panahon na, dili ni bag-o igsoon. Angay yun nato ni siya masayran. Ngan unsa igsoon. Nanining kaulay ang panahon, gipadayag na si Ginoong Hesus. Una makita nimo ang kaibalo sa mga tao. Makita nimo ang ilang pag-ila. Pero nakalalain lang ang linugdangan. Neoban na dato tungod igsoon sa relihiyon. Yan na po yung uban mga kaigsunan na nagpila na followers ni Jesus apan di po tuman nagsuko. Gipadako nila igsoon ang pag-ila sa pagsunod ni Ginoong Hesus. Huwag tuman-tuman, di na mga kaigsunan. So, ang tubag mag-igsunan sa wala pa matukod ang kalibutan. Si Ginoong Hesus igsoon. Giandam na alang sa kamatayon. So, ang kamatayon ni Ginoong Hesus sa cross, dili aksidente. Dili ini dinali-dali nga plano nga gimugna sa dihang nakasala ang tao nga gibuhat sa Dios tungod kay gigrabe na ang sitwasyon. Ang anak sa Dios nahibalo ng daan sa iyang kapalaran bisan sa wala pa siya magpakatao ni ining yuta. Gidawat ni Jesus ang cross na walay paggugulbol.
ingon nga mga bayad sa kasalanan sa tao apan ang tuo kaniya dili malaglag apan may kinabuhi dayon. Dili pakyas mga kaigsunan. Kanang atong pagtuo nga si Ginoo sa seksoon magluwas ka nato. Dako na nga panalangin. Kay instead nga kita mag-antos, hitabo nga kita mo ay kastiguhon hangtod sa kamatayon. Sige na Jesus mo ay nagpaula sa iyong kagalingon dito sa cross sa Calvary. So, sa adlaw ang tao unang makasala. Unsay ilang gidawat gikan sa Dios. Katong saan ni Ginoong Hesus nga maumatay gyud ka kung ukaon ka sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo o sa nautan. So, giingon ni Ginoon sa Genesis Kapitulo 3:21 og si Jehovah nga Diyos nagbuhat alang kang Adan og sa iyang asawa nga singina nga panit og iyang gibistihan sila. Unsay gihimo nila ang pupo sa panit igsoon sa karniro sa ato pa ang pupo mga kaigsunan simbolo sa kinabuhi sa usa ka karniro. Ug giingon nga nagkuha og usa ka panit sa nanap ang Dios aron itabon sa pagkabuo sa tao human siyang nakasal. Ang makaluluoy nga mananap mao ang una nga namatay tungod sa paglapas sa tao sa sugo sa Dios. Ulagway aragod ninyo mga kaigsunan. Doon na kay mga espesyal nga mga pit. Unya imong hunusan, di ka igsuon konsensya ka. Ban mo nitabo nga natong sa unang panahon ang gibong halad mao ang mga karniro. Kay di man mahimo so makabaton sila panit. Upo. Pag sa nimbong sa kabugnaw sa lawas o pag hatag o sinina sa ilang isulob. So ang panit sa mananap nahatag ingon nga tabon sa lawas ana iba. Human sila sa kayo o kalabutan sa kaluwasan sa tao. Kini nga mabisti gikinahanglan ni Adan ug iba sa dihang sila nakasala. Apan kini nadawat nila ingon nga bugti sa kinabuhi sa usa ka inosente nga mananap nga walay labot sa ilang pagkasala. Si mga kaigsunan. Si Pedro nakasala. Ang mo practice bubayad siya sa si Juan. Muna na itabo ni Ginoong Diyos. Unya malipay tanan. Mga kaigsunan. Kini nga bahin naghatag ka na to sa usa ka pagpahinumdum. Unsa gayud ang mahitabo sa usa ka tawo kung siya makasala. May tabo igsoon, batay gud siya. Pero kung na may Salvador del Mundo,
ang iyang kasalanan nakahimo kaniyang hubo, walay bisti at tubangan sa Dios. Ang pagkahubo sa tao nagpakanautan, mahimo lamang matabunan pinaagi sa usa ka panit nagikan sa usa ka inosente karnero. Yung isod nga source aron matabunan kay makasasala naman sila. Karnero igsoon saway wala igsoy pagbagulbol, walay pag dumili, mao igsoon ang gipuli mahimong matabunan ang ilang lawas. So ang pagtabon sa kasalanan sa usa ka taong makasasala nagatudlo sa kamatayon ni Ginoong Hesus didto sa krus. Ang iyang kamatayon mahimong mabulokon Ginoo Digsoon o may kahulugan sa dihang dawaton kini sa taong nakasala sama sa pagdawat nga dan ug iba sa panit sa tanaman. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo ang sala sa usa ka tawo matabunan sa bisti sa iyang Kristo. Silbi ang pagkamatarong igsoon. Kung imong literal sa pagsabot, katong mananap igsoon. Tarong ito, kay unblemished man. What to say, kuan apan gi halad ni Ginoong Hesus ang iyang kaugalingon. So ang balaod sa paghalad sa mananap sa karaang tugon, Old Testament, nagtudlo ka nato sa wilihong pagsakripisyo ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa krus. Ikaliwang pangutana igsoon, unsang gisulin ni Abraham kang Isaac nga iyang anak na himuon sa Dios sa iyang pagabot sa dapit sa paghalad. Ato bang panahon kasi Abraham o sa kaman sa kataong nato daghan na siya igsoon mga karniro takonag din siya o resources mga kaisunan apan sa diha nga ni anak ang isaad nga anak niya si Isaac matuman magyud apan pagkasubo kay ang Diyos nag-require kang Abraham nga ihalad ang iyang anak na mo si Isaac. So anay tabo mga kaigsunan ang matindog anong nga amahan. So walay bugulbol. Niingon siya anak na sila muadto sa bukid sa Moriah. So walay sulti-sulti mga kaigsunan. Siyang kasakit o kaguol. Ang iyang anak mo yung halad means mga kaigsunan nga it cost the life of his son. Of course, ang iyang asawa, wala niya igsoon kahibawa kay. Ay, biyan ng asawa, inahan. Ang inahan, mga kaigsunan, magpabilin yun sa pagkainahan. Siya nga isuwain lang yung anak. Pero kabuutan si Isaac. Pero ang ibuhat ni Abraham, wala niya sulti. So, paano sila? Ang tudiksoon nga, niabot sila sa bukid sa Moriah. Si Isaac ang nasayod sa prinsipyo sa maoigsoon nga kamatayon sa karniro. Naguna-una nga
na ihatag na karniro. Apan sa dihangan dito na Israel taluktok. Miingon pa gyud siya sa Father, behold the altar. Where is the lamb? Tubag sa karakurong nga amahan igsoon sa tumang kagol, miingon na siya nga, the Lord will provide. Ang Diyos mo'y mo hatag. So, anay tabo mga kaigsunan, gi at giandam nila ang altar sa diha mga kaigsunan nga naandam na. Kinuha ang konsilyo igsoon, i-ready na handam paghalad kang Isaac. Si Isaac igsoon nga nag-edad o mga 20 tingali. Ang amahan nga tiguang na igsoon, pwede ko to si Isaac mudagan. Apan nasayod siya sa prinsipyo. So wala siya mga kaigsunan mudagan. Iyang gitaon, iyang kaugalingon, ibabaw igsoon sa altar. O sa diha igsoon nga hansakan unta ni Abraham si Isaac. Nakamati sila ting. Gikan sila yung dapit igsoon. O mingon nga, Isaac, ang matinudaaron kong anak, ayaw buling-bulingi ang imong kamot aron sa pagpatay sa imong anak. Tuod sa unahan, nakita nila sa sampinit, sa ibuwas sampinit, igsoon nagbitay ang maong karniro na mo replace kaniya ni Isaac o mao igsoon ang ilang gihatag. So, yun anak mga kaigsunan ang prinsipyo nga matag-usa nato doon na igsuon tulubagon. Apan ang Ginoo kung motuo lang yung kaigsuon, the Lord will provide. God bless us mga kaigsunan. Doon na natin pila ka mga minutos. Doon na may bisita din. Ako lang mga kaigsunan na bilang ka nato nga manglataw ta. Kini siyang atong gitunan may tungod sa 15 ihalad. Ngano mong halad mong gito? Ano man iksur? Di kinahanglan. Wala ing bugtong paagi aron maluwas ka. Maluwas ko. Maluwas kitang tanan. Wala ing kuntili si Ginoong Jesus. Ang kordero nga gilagway din ni igsoon sa kinabuhi ni Abraham. Is about to offer sa halad igsoon na mao ang imbugtong anak. Apan ang Diyos igsoon di makatugot sa buhat sa pagkuha sa binal niya anak. Siya giyod ang nag-provide. Maupun ni sa atong kinabuhi. Ang Ginoo mo nag-provide na replace instead ka nato. Ang Ginoo igsoon mo muhatag o salili alang sa atong kasaypanan. Unya o maiya na tayo igsoon, napasaylo na ta. Din na magsugod ang ato igsoon journey aron igsoon nga manandam tas pagbalik ni Jesus. Ang Ginoo magkapalaragin ka na ito tanan, mga igsoonan, atong iduko ang atong maulo alang sa pag-ampo. Ginoong Diyos sa manamo nga nakas malangit. Nalipay kami na natagpag na mo kayon, iskot na ini.
ako na makalipay ng ikaw ang gagamit ka na mo. Huwag akong handog, Ginoo, gamita ang mga katawhan na nakabati nito. Humuha si Delson, nakaluwasan po alang sa uwan. Hika na ang di ang kaluwasan, hika Ginoo Isus. Si Ginoo Isus, ang magluwas. Ginoo Diyos, salamat kayo. Nini at kagayunan na sa kompromi sa imong gigarian. Na may kauban ka na mo. Hindi ka karoon. Magsulat at ako sa ngalan ni Jesus ang magluwas. Amen. So, salamat kayo magkisunan o ngali din na tamagis ko lain pa. Muli sa Martes sunod semana o gyapon na atong iskutan sa Cordero ang gi-replace sa Diyos na nahimong na ula dito sa Kalbaryo sa krus. Unya, magkakalipay kita kay doon na tayo Salvador del Mundo. Ang Diyos mapanalangin ka na itong batin. Usa ka relihiyosong tulumanon nga maghatag kanatog dugang lamdag sa kamatuoran. Kay si Ginoong Hesus nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan.